Maayong magabi mga pips. Nanasag ko din sa inyo atubangan. Nakoy ihatag ninyo, i-share diri sa Biblia nga usa ka teksto nga mabasa kini sa panultihon 13 City. Kini nagaingon, may mga tao magpakadato bisag wala sila'y nahot, apan may magpakapobre bisag bandihanon sila. Mo na mga pips nga kini nga teksto nga ang mga taong magpagadato bisag walay nahot, mo na siya mga piling dato mga pips ba, bisag walay gikaon sa ilang balay, mas paasip gid sila nga kwartan. Sample, kung naay pista mga pip, bisag nagkautang-utang ta, makautang-utang aron lang ipakaon nato sa atong mga bisita bisag wala tay nahot. Importante ana mga pips, bisag wala tay nahot, makapakaon man ta sa mga tao bisag dili siya kaayo lamian nga pagkaon. Ang importante diya nga naabi-abi nimo imong mga bisita ug napakaon nimo sa tarong bisag dili nimo to siya pinugos nga pagpakaon sa ilaha. Og ang uban pud mga pips kining bisag pobre, mga dato nagpakapobre. Sample ana mga pips, nay mga dato mga pips nga ako nakakita nga bisag dato sila, nagbesti sila og mga gisi-gisi nga dili sila halata nga dato. Ang uban gani nga gwapo kay mga sasakyanan pips, pero ang ilang mga karsonis buslot, gisi-gisi sinilas o nagbitbit pagsako. Na ako'y nakita diri sa Facebook mga pips nga nay usa ka babae nagsandig siya sa gwapo kay nga pick up, pero wala siya kabalo mga pips nga ang tag-iya sa pick up mura siya basurero, nagbitbit og sako. Pagsulod niya sa portahan, pag-abri sa portahan pips, giabog siya sa babae kay mahugaw daw kuno ang sakyanan, pero wala kabalo ang babae mga pips nga siya dia ang tag-iya sa maong pick up. Mao nga bitaw mga pips nga dili gid nato i-judge ang mga tao. Mao bitaw nang naiuban nga pagtan-aw nimo sa tao nga hugaw kayo siya, mamisti, tapos nagkagidlay, pero wala dito kabalo pips nga kwartahan dito siya. Nahinumdum mo pips katong naigidakop sa LTO nga kuan man dito siya pips kinang nagmotor siya gidakop kay nagdala siya og kutsilyo, pero wala di sila kabalo nga katuling tawhana kwartahan dito siya pips. Tako kay sa mga resort ug nasay mga negosyo, nagpaasip lang siya nga pobre para dili kay halata mga pips. Kay mostly biya sa ato ang mga pips nga akong nadunggan nga ang gitulis or kanang nakawatan kining medyo nagkagidlay o marag isi niya kay wala din sila. Kay ang uban day mga kawatan diya dito sila manulis sa mga siksi kayo, pero pagkuot sa bulsa wala day say kwarta. Mao na nga pips kita maningkamot kita nga pips nga bisag dili kayo tabandihanon, di po ta pobre, importante dia nga makakaon ta sa matag adlaw sa atong kinabuhi nga walay mga gilupigan nato. Og ang sa kanunay kita mga pips, pagampo kita permi sa Ginoo nga tagaan tayo og grasya aron nga motaas atong kinabuhi nga wala tay kika lugut-gutan o wala tay mga kaaway sa atong mga isig katawo. Maura na mga pips, og tagaan ta mo sa dugang pagtuon or mga teksto pips nga nindot kay nga atong i-saysay sa inyo. Og sa uban nga wala pa naka-subscribe sa ako sa YouTube, subscribe na mo, o sa Facebook follow na mo. Daghang salamat ug maayong gabi.